Ang kana ko nung sigbin sa una, mahal ko na kung makainom ka sa ilahang dugo. Yes. Makatambalo ko na AIDS. Cancer. Ay! AIDS. Mag-flying fox, may bayan. Sulayan na mo mag-flying fox sa akong bata. Gatan yun. Gatan kinakoy. Bugat kay ko sa kini. It's a fine Domingo adlaw karon bayan. Tinaw-tanaw ni mga adlaw bayan. Pagka nice sa panahon, blue kayo ang sky. Lindot. Namin ni Takya karon diri bayan. Nasa park, gilingaw lang namo among mag-hunt ni karon og kangaroo. Dali kuno na place diri bayan, mao kuno ning mga place nga daghan kuno mga kangaroos nga manggawas ning inanig. Ingon, insa na be? ingon ani na oras. Hopefully So, hopefully natay makita. Mas makaswerte ta karon. Makas na ay masalaag na kangaroo na gawas. Nga mulaag karon na Mga sigbin. mga wild sa atua pa. Sigbin. Sigbin na siya tawag sa tuwa, di ba? Pero kangaroo ra dayto. Ang mao daw kuno permente gyud nga stereotype sa mga kangaroo. Siyempre, Kini ang sigbin nga siyempre naon. Barok, ang kangaroo pa kuno, ang kana kunong sigbin sa una, mahal ko na kung makainom ka sa ilahang dugo. Yes. Makatambal daw kuno na og AIDS. Cancer. Ay, AIDS. Mo na AIDS sulti. Di ba? Hopefully bayan kung na. inana pagaling unta di ay kung sa una pa kuno, kung sa una ni gawas na unta na bayan daghan unta na. Daghan unta kay natambalan, no? Daghan man diri. Yes. So hopefully bayan nga makakita ta karon og kining sigbin. let's go. Let's go. Namin nakita karon bayan pero kining dagan sila, nahadlok sila ni Takya. Hadlok sa tingog ni Takya? Hadlok sa tingog ni Barok na ang kuan na pinakadako-dako sa kangaroo. Ana lang. Mangita mang mi bayan sunod next time kung naami makita ng mga kangaroo. Mga wild manggod ni sila, mga wild ni sila na kangaroo dere. Medyo dili kay ni sila magpahikap. Unless dapat ba nimo hikapon? Oo. Sumbagon ka pa lang. Oo, makasukay ni sila manipa. Kasi paon ka na. Lupad ka. Basig ma-flying kick ka ani nila. Naadre sila mostly gatago bayan mo ni sila dere. So tanaw na to bayan. Hopefully nga naay sila mo magawas karon. Tora ang ilahang tae bayan. Muna ilahang tae bayan oh. Tae sa kanding. Okay, meaning naa sila diri bayan. Naa sila diri, mao ni ilahang balay-balay diri bayan.
Diri ni sila pag mahapon-hapon na. Kasi ang mga kuan man po diri kay kining bahugan man po ni sila diri. Bahugan na makita nimo dira ang mga tubig-tubig pod. Malaghoy daw si Takya bayan. Testingan niya kung manuol. Yes, testing niya Takya. Testing niya na yun ba? So, pagkahinay po na ano. Hangin lang ni Kuan. Kusog pa man ako otot, ana. Ayaw na inaanak ng taghoy. Anyo. Parang na sa itoy. Ready na ka Takya? Manulod ta sa liyang lungga. Sudlo na to ang lungga sa mga kangaroo. Tanaw na to. Sugdo na to ang lungga sa mga sigbin. Tara, let's go. Come on. Let's go. Bayan kung naatay makita dere, medyo nice kaayo dere bayan. Nice kayo. Kulimlim kaayo siya dere. Nice kayo ang yahang mga kuan niya. Mo po ni tawag sa ilaha dere bayan ang tawag bushwalking. Bushwalking ba yan? Dala exercise. Uy, naipunso, be. Asa? Kasi punso. Taka mga Takya. Punso na. Saan ba na siya? Sabi po, Korea buyag. Punso, nuno sa punso. Basin mabuyagan ta dari, tabi-tabi po. Bot, saka din siya padulong Takya. Wala, sunod ata sa kuan. Pagka-curious Barok, makakita kita ani. Ako nato asani ang kuan ani. Asa ang Bulawan Barok. Bulawan, kabalo kasi Bulawan Barok. Kita tag Bulawan ta. Diamond. Hala. Murag nawala tayo Takya. Kailangan na ato tingay balihon atong mga sinina Takya. Pimino mo tingay ita. Pimino po Takya. Mao na mong diskubrehan diri bayan. Mao niya mo. Di nice man kay diri di ay wa gid mi kahibalo nga naa day nakatagong kagandahan diri nga lugar. Wow. Kay perminti ra mi dito sa front pero wa mi kahibalo na sa likod di ay naa day ang gold. Ay gwapo day kay nga treasure. Uy, na isda. Oh! Atot isda. Ang isda sunod na kuan dito diri. Managat dito diri. Nice. Mo ni nindot diri mag picnic. Yeah, nice kayo. Nice kayo ba yan? Let's go team. Let's go guys.
Wala lang mo adventure karon ni Takya bayan, kini si Barok. Og kini si Takya. Salamat sa pagtanaw bayan. Bye! Bye!